gamay, natuyok. Ay kadlok. Siya? Tingnan na siya. Ato ka dito saka oh. Ha? Paano ka magsawa? Ha? Pantalon lagi ka sunod? Ha? Init man. Ha? Wala mo guna na lubong. Tuyok. Tuyok, tuyok. Okay. Na. Sige, sige. Wala mo na nalubong. Oo na. Lucu na? Oo. Ako na mo magsulot eh. Ata, pas ata. Ini bro.
Ano ni? Red na tayo mo ko. Saka dito mga oh. Ya, saka dia. Pergi na ya. Saka ka na mang. Sulit-sulit ka na ba? Sulit-sulit ba? Eh, bago bitaw na. Dia bukan nama bila. Mana? Okey. Terus ki. Ki. Oh, balik. Ya ana. Oh. Ya ana. Ki. Mana na? Okey. Ajar dulu. Terus ki.